Sa atong episode karon sa Weekend Review, dako na usab nga garbo sa lungsod sa Hagna nga gibisita kini sa mga opisyales sa lungsod sa Alcoy sa probinsya sa Cebu alang sa usa ka benchmarking tour. Ang pagbisita gitumong aron makakuha og bililhon nga panabot sa labing maayong gawi ug mga kalabutan sa pagkonserbar sa kalikupan ubos sa pagdumala ni Mayor Joseph Raniola. Ang delegasyon sa Alcoy mainitong giabi-abin ni Mayor Raniola didto sa iyahang buhatan. Sa maong pagbisita, sila gigiyahan nila ni Hagna Tourism Officer Labilia Aceves ug John Meran Naiga. Ang tour naghatag og kahigayunan sa pagbisita sa grupo sa pag-obserbar ug pagsabot sa mga pamaagi sa Hagna sa malahutayong turismo ug pagdumala sa kinaiyahan, hilabi na sa kalabutan sa pagpreserbar sa kalikupan. Sa laing bahin, gidugok sa mga lumulupyo sa Barangay Buyog, uban ang ilahang mga opisyales ang gipahigayon nga Barangayan 2024 sa LGU Hagna. Diin kini ang nagsilbing testamento nga nagdala sa mga serbisyo sa lokal nga pangagamhanan paduol sa mga katawhan. Gipahigayon ang IEC kabahin sa mga libreng serbisyo sa LGU Hagna ubos sa administrasyon ni Mayor Joseph Raniola. Gipahibalo usab sa maong barangay nga ang nadawat nga mga tabang sa maong barangay mukabat na sa 7.7 million pesos. Wala pa kinilabot sa mga infrastructure project. Dako nga gikalipay sa mga katawhan sa maong barangay nga gidala sa mayor ang libreng serbisyo didto mismo sa ilahang nataran. Nagdako jud og pasalamat sa atong halandong mayor. Tungod sa barangayan ang ilang mga serbisyo nga nagkalain-laing departamento ilang yung gihatid nga rin sa among barangay. Labi na kay ang mga katiguangan tagsa na makaadto sa lungsod mo nga nalipay jud og dako nga ilang gitagaan kadto og kanang panahon nga nisaka sila sa among barangay. Masulti is akong pasalamat tungod kay kanang pagsalan ni sa category last man siguro kay 2021, so taud-taud na nga walay ingani and kanang thankful dili na kay ako siguro ang tibok buyog nga kanang nay barangayan nga nahitabo karon. Dako kong pasalamat kay naay mga kajuan nga gipanghatag dinhi nga kansangan na sa tayo na itag 300 na libre gamot napay libre bakuna di na kinahanglan ta magbayad o kuan pagdepensa sa atong lawas nga di ta magkasakit. Salamat kaayo sa LGU. Sa laing bahin, niining si Manahuna ning pahigayon usab og pagkortesiya ang bag-ong na destinong Deputy Chief sa Hagna PNP Station nga si Police Lieutenant Jose Suelo Pugoy ngadto kang Mayor Joseph Raniola uban kang Hagna PNP Chief Police Major Joseph Lupina. Sa laing bahin, ang mga tinugyanan sa Provincial Agriculture Office ning pahigayon usab og pagkortesiya kang Mayor Raniola didto mismo sa iyang buhatan aron sa pagpahigayon og monitoring ug pagvalidate sa mga PRDP funded project nga naimplementar na dinhi sa lungsod sa Hagna sama sa Kinagbaan Virgin Coconut Oil og Mais Kape didto sa Cantagay nga gidumala sa mga hingtungdan nga mga asosasyon. Sa laing bahin, ang lokal nga pangagamhanan sa lungsod sa Hagna ni paubos og usa ka exit conference uban sa Commission on Audit niadtong Abril 12, 2024. Ang maong conference gipanguluhan ni State Auditor 4 ug Audit Team Leader Glenda E. Sinita diin gipahigayon kini didto sa Captain Goyo Hall Municipal Building. Ubos sa pagpangulo ni Mayor Joseph Raniola, ang LGU Hagna nagpabilin nga lig-on nga pagsalig sa pinansyal nga integridad. Ihatagan og ginbugaton ni Mayor Raniola ang kamahinungdanon og hugot nga pagmonitor ug pagdumala sa mga transaksyon sa kwarta sa LGU uban sa paggiya ug pagdumala sa Commission on Audit. Ang exit conference nagtimaan sa usa ka mahinungdanong lakang sa pagsiguro sa transparency ug accountability sulod sa pinansyal nga operasyon sa LGU. Sa katapusan, dako nga gikalipay sa mga lumulupyo sa Barangay Tejero nga didto usab gipahigayon ang Barangayan 2024 sa LGU Hagna. Diin kini ipadayag pinaagi sa mga komento sa live broadcast sa Facebook page sa Municipality of Hagna. Sa maong gihimong barangayan susama sa naandan, gipahigayon ang Information and Education Campaign sa mga libreng gitanyag nga mga serbisyo sa lokal nga pangagamhanan sa Hagna ubos sa administrasyon ni Mayor Raniola.
Mukabat ngadto sa 17.1 million nga mga ayuda nga nahatag sa munisipyo sa Hagna. Wala pay labot ang mga proyekto pang infrastruktura. Gidasig usab ni Mayor Ranyola ang mga katawhan pinaagi sa pagpahibalo sa uban pa niining mga tinguha nga pagahimuon o pagakabuton sa lungsod nga makabenepisyo ang maong barangay. Ang pagsimento ni Anang at bang sa atong ihawan hangtod ngadto sa taas sugda na usab kana karon tuiga. Malipayon usab kami nga balita natong tanan nga magsugod na usab ang pagbidding. Bidding is a procurement diin sugda na ang pagpahaluna sa pagpatrabaho niining kinagdak-an nga water system sa atong lalawigang Bohol. The only town so far nga gitagaan o grant nga way bayad dili utang 250 million para sa atong tubig sa tibuok na lungsod sa Hagna. Sa maong panagtigom, gihimo ang makalingaw nga mga sayaw ug mga kalingawan uban sa LGU Hagna Band, mga empleyado sa LGU Hagna ug sa pagkanta ni Mayor Joseph Ranyola. Para ninyong tanan dito sa Quezon. Hello, darling. Well, hello, darling. It's so nice to have you back where you belong. Wala ba kayo mga kamay dyan? Your love is swell, darling. I can tell, darling. I'm still growing, you're still growing, you smell. Growing strong, the road swinging for the bands, playing one of your old favorite songs from way back when. Take your rap, fellas, find her and interrupt, fellas. Darling, you'll never go away again. Hangtod sa sunod din ngayon, daghang salamat sa inyong pagtanaw.